Mga karning baboy ug manok nga nakonpiskal gumikan kay daot ug di na maayong kondisyon gidispatchar sa taga National Meat Inspection Service. Ang report ni Nico Serino. Gilubong na lang sa compound sa National Meat Inspection Service kun NMIS 7 kining nakumpiskar nila nga mga karne sa manok. Muabot sa 287 kilos sa whole dressed chicken ug assorted chicken cut-ups ang gisakmit gumikan sa di maayong kondisyon ini. Gihulagway sa NMIS, dili hygienic ang paghandle ug pagtransport sa mga karne nga kalapasan sa kamanduan sa Department of Agriculture. Wala mapresentar ang meat inspection certificate. Gidispatchar na lang kini aron dili na mapahimuslan pa. Samtang sa miaging adlaw lang, kapinsab sa 4,400 kilos sa pork products ang gidispose pinaagi sa thermal destruction gamit ang incinerator sa usa ka planta. Nanimaho na kuno kini ug di na luwas kaunon sa mga tao maong kinahanglang madispose na. Matod sa taga NMIS, voluntaryo nga gisurrender sa meat owner ang maong mga produkto human makita ang kondisyon ini. Gipangunayan ang pagsunog sa kadagkuan sa Disposal Committee. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.